Nagkatay naman si Master EP isang ano, Honda Supremo 150. Sinap-sap yan naman, no. Karni naman ni karni. Araw, ari yung mga kasudlan nyo. Araw. Ang iya mga kasudlan. Arang iya lawas, oh. Ang malakasan. Alicia clutch lining, clutch housing, camshaft, clutch housing nyo, dayos, camshaft, ilis na gas na ba bota. Dusli. Ang valve pa din. Valve seal pa. Ano? Valvula, overhauling gasket. Chop ni. Tagiya din na to kung goni ati way buwas naman sa aga na niyang ano tabi kung kita rin pa baklo niya kita pa siya pingon papa overall ko mo kadto lang mo diyo Aryo BR motorcycle. May master overhauler di. For all your motorcycle needs. Ari lang kami sa akin din sa alas kilid din if eh. Dala nyo lang di. Ay sintin siya ni Master EP na. Ay gusto nyo bakal motor available man di. Pili lang mo. Kato lang mo di. Alis sa scooter, dirt bike, underbone mayari man. Ito pasulod ibaw. Araw. Raider, may Mayo, may DT, may KMX. Lilang mo da. Ay, tayo baklad parts ni Igo mga dismil ni salod mo tani, salud. Way tala ano mo. Oh, ula, way na to. Ay talabador. Ang buli sang dani. Sa likod. Salot tani na para gyapon ng gas. Arew, ruda diyo. Gas no. Wala labador ni sir bla. Oh. Oh, diyan amit kaniya owner. Takot kumata akong flag sa pickup. Mas. Shout out lang da sila.